blessed day sa tanang Simbalay Camps today. No, after ta maka-receive sa atong portion gikan sa word ni Lord, now it is time to give back what belongs to the Lord and to offer best offerings to Him. So, how the economy of God works. So, isa sa balaod sa Dios mao ang pagbalik nato sa atong ikanapulo gikan sa atong mga abot, income allowances ngadto sa iyang templo. So always nato na mabasahan gali sa Malakias 3:10 na I want you to be reminded nga ang prinsipyo sa Dios nag-align sa iyang pulong. Now, ang katong mga tawo nga kanang gasulod sa balaod sa Dios, maura pud to ang mga pinaboran sa Dios. So, ang pag-obey sa kun unsa ang gimando sa iyang pulong, mao ang pagpakita nga gitahod nimo kung kinsay tag-iya sa imong kinabuhi o sa mga kabtangan nga imong naangkon samtang naa pa ka diri sa kalibutan. In Luke chapter 6 verses 38, nag-ingon siya diri, give and you will receive. Your gift will return to you in full, pressed down, shaken together to make room for more, running over and poured into your lap. The amount you give will determine the amount you get back. So now, ang pagbalik sa atong ikanapulo o paghatag sa mga halad, isa siya ka expression nga girespeto nimo ang balaod sa Dios. Ug ana nga pamaagi no, nag-invest ka para sa buluhaton ni Lord, kay ang ma-accumulate nga kwarta gikan sa atong tithes and offerings no, sa atong mga first fruit, ginagamit na siya for expenses sa ministry. So meaning, nahimo kang contributor sa kingdom ni Lord. And amen to that. So lain nga term no, nahimo kang isa ka sa mga investor para sa ministry ni Lord, para sa expansion sa iyang ministry. And then kung moingon tag investor ka, na kay gi-invest. So kung na kay gi-invest, na ay return nga mobalik sa imuha. Now, just what I have mentioned earlier no, magdepende ang kadak-on o kantidad sa imong ma-receive sa imong gihatag. No, dili ka makademand og mga dagkong butang kung dili pod quality ang imong gihatag para diha kang Lord. So, kung atong isubay no, kung grabe og daghan ka gipugas, mas daghan ang imong anihon. So, nature gyud sa mga anak ni Lord nga naa ang kasing-kasing sa pagkamanggihatagon. Og tungod kay anak man ta ni Lord, I believe nga kanang anak gid ta ni Lord, then able ta nga mohatag. So, I encourage everyone nga mag-faithful ta bisan sa mga gagmay nga finances na ginapiyan ni Lord sa ato kabalo ta mag-budget, kabalo ta mag-separate, mag-allocate unsa ang tithes, pila ang tithes no, sa atong mga offerings no, sa atong mga covenants, kay even sa mga ginagmayng butang, kung mag-faithful ta, mas kapiyalan pagid ta ni Lord og dagkong butang. Ana nga pamaagi, mas nakita ni Lord nga kung faithful ka sa ginagmayng butang, then kapiyalan ka sa mga dagkong butang. So, it is certain gyud nga si Lord is mo bless sa mga tawo nga matinud-anon nga mo-obey sa iyang pulong, especially sa paghatag. Now, isa sa kong challenge karon nga morning, no, dili na kay nako dugayon nga sa atong paghatag ba, sa atong obey sa instruction ni Lord, bahin sa mga financial nga bahin no, atong gitagaan si Lord og rason para mas i-bless pagid ta niya. So atong pagkamatinud-anon, atong ginapakita kang Lord no, nagpakitang gilas ta kang Lord nga deserve ta sa mga panalangin nga iyang ihatag sa ato. So dira ra ko kutob and maayong buntag sa tanan.